Arimin ang radyo mo, itatak mo sa sasakyan mo. Arimin ang radyo mo, itatak mo sa opisina mo. Arimin ang radyo mo, itatak mo sa radyo mo. Taka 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 taka. Taka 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 taka. Sa radyo mo, Arimin! 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo, ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Ugunya misulod siya nga nagtagan og miluhod nga nagkurug sa tiila ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana. Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Diri gyapon sa RMN Dipolog 981 AM diri sa istasyon sa DXDR o sa 94.1 FM. O sa gihapon kining ubos nyo nga lagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Beridas o gyapoy makiguban kaninyo sa maong tulumanon. Pizza 29 sa bulan sa Enero, tuig 2012. Mga kasama, mga ginikanan, ako moingon gihapon kaninyo diri sa
Takbayan sa Dipolog, mga nagpaminaw sa radio gyud through sa transmitter sa RMN Dipolog sa duha gyud kay stasyon AM/FM. Ako moingon sa gihapon, maayong udto kaninyong tanan. Og sa live streaming, ako moingon have a good day. Again, moingon ko, daghan kayong salamat sa mga responses nga itong nadawat ya sa Facebook o ya sa atong blog. O doon na po yung mga bagong nagkapadasig na to sa pagpadayang yun na ining maong kausa no, sa pagpanalipod sa pagtuo. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Daghang kayong salamat ninyo. Di na lang ako hisgutan ng inyong mga ngan. Kaya dili niya po na ako mahisgutan tanan. Bayo-bayo na mo. Mga igala, mga ginikanan, sa gikaingon ko na sa miyaging Domingo. Maghimog yapon tag part 2 sa maong topiko na to. May tungod sa issue, may tungod sa larawan. Og niining higayon na karon dirita nakatutok nakasentro sa kinibang paghiyukbo. Kining pagluhod nato atubangan sa mga imahen. Kay ang uban nato mga igsuon, dili na sila supak sa atong baruganang Katoliko just paghimo og larawan o pagbaton og mga ribulto. Nalipay gali ta kay medyo dunay kausaban sa ilang line of argument kay niadto basta kanang paghimog yung larawan diya sulod simbahan na itong mga Katoliko ilag yun ang gisaway. Pero karon sa dihang successfully o nagmalampuson ta sa krusada sa pagpasabot nila. Of course, dili noon sila tanan yun. Pero daghan sa akong nahibawan nga aminado na sila. Saludo na sila sa atong argumento sa Catholic faith apologetics kon panalipod sa pagtuong Katoliko. Daghan ng nisaludo. Daghan ng niuyon sa atong baruganan nga walay question, no? Dili na sila supak sa pagbaton og mga larawan. Ang ilarang yung gipadayon pagsupak sa tinuoang Katoliko kay giludhan man. Kay ang akto kuno sa pagluhod at tubangan sa larawan usan na ka ebidensya kuno nga kita mga Katoliko nagbaton og laing mga bathala o nagbaton og Dios. Di modo nakasa kuno kita og idolatria. Ako naman ning sugdan sa miaging Domingo nga dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Ana ay pagluhod nga pagtahod lang ang body pasabot o veneration lang o maayong mamahibaw-an mamatikdan nga ang veneration o kanang pagsimba nato sa Dios kanang gitawag sa Grego og latria ay supreme worship that can be given only to God. Dili na siya managsama parehas mga higala. Kay lahi ng veneration o adoration. Ang adoration para ra gyud na sa Dios, no? Kanang pagsimba nga adoration para ra gyud na sa Dios. Apan wala magpasabot nga walay yukbo nga nagpasabot lag veneration o pagtakot. Mga higala kining pagyukbo doon ni superlative degree sumala sa atong kaplag. Hindi lang kay kaplag ni adto panigit. Doon ay superlative degree ang yukbo. Ug mao ni wala masayri sa uban atong mga igsuong nahimulag. Una kanang kinatasan, highest supreme worship that can be given only to God. Dayon higher, taas-taas lang sa high, kanang pagyukbo nato ni Mama Mary, itong inahan sa pagtuo, itawag sa Griego nag hyperdulia o para sa mga santos mo na veneration dulia. O kang Santa Maria igo man nato siya gipataas gamay, hyperdulia. So bali sa superlative degree, high, higher, highest. Dili na mo nagsama mga higala. Mao na ang superlative degree. Mao ni wala mahibaw sa uban natong mga igsuong nahimulag. Maong padayon silang nag-atake, nagsaway natong mga Katoliko sa atong gihimo nga pagyukbo. Ngadto sa mga butang, no? Mga larawan sa mga santos.
Mao gyapon no ang atong formula. Kung muingon ta nga adunay bakak nga Dios, doon na po'y tinuod nga Dios, di ba? So in like manner pod kung muingon ta kung dunay tinuod nga doktor, dunay dili pod tinuod nga doktor, muna doktor. So in that line of argument mga higala mga igsuon, kung dunay sayop nga pagyukbo, doon na po'y insakto nga pagyukbo. So ang pagyukbo nato sa larawan nga sayop kanang atong giila ng larawan ingon nga Dios. Pero ang pagyukbo atubangan sa larawan nga usa lang kaakto sa pagtahod o pagbenerar sa ginalarawanan mga igala, mga suking tigpaminaw, dili ka na dautan. Mao manggali no atong gibasa ang buhat 16:29-30 isip intro sa atong tulumanon karon. Kay mao ni ang unang prueba nga gisitar nato sa atong programa karon. Hinoon ako namang naisgutan ang ubang mga prueba sa miaging Domingo. Pero sa atong tulumanon karon unang gisitar nato nga prueba kining sa buhat 16:29-30. Kay tingali ang uban ninyo ang dili lang malimtan labi na sa mga mingsupak aning baruganang Katoliko. Siguro ang ila o inyo rang naa sa inyong unahon na kanunay kadturang sa kaso ba ni Cornelio o ni Pedro sa buhat 10 nga gibadlong ni Pedro si Cornelio sa diyang si Cornelio miyukbo ngadto ni Pedro. So gibadlong sang Pedro. Unang moingon ta kitang mga misupak ba o kamong mga misupak na mo mga igsuon nga sayop lagi mo mga Katoliko kay si Pedro tanawa iyang gibadlong si Cornelio sa diyang miyukbo si Cornelio niya. Well, ako naman tong na-explain o na-paliwanag na tagaag kakayag sa miaging Domingo, no? Di na kaya na to na sublion. Nato lang i-recap gamay nga tungod to kay naa sa huna-huna ni Pedro nga kadtong yukbo ni Cornelio usa ka yukbo nga kinang hingalan to sa Grego og latria ay supreme worship that can be given only to God nga sa in English pa adoration. Mao man ni gihatag ni Cornelio sa iyang pagyukbo ngadto ni Pedro, mao nang gibadlong siya ni Pedro. Pero mga higala, wa na magpasabot nga walay yukbo nga para sa mga balaang tao. O bisan gali dili ingon necessarily nga balaan, bisan lag butang isip binuhat sa Dios. Dili dautan yukbuan basta tahod lang ang buti pasabot. O nga atong prueba, unang prueba karon katong gikutlo na natong sitas buhat 16:29-30 atong sublion pagbasa. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suka. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. O si Pablo o San Pablo mga higala og si Silas giludhan sa usa ka tinugyanan sa karsel. O kung sayop pa ni nga klase sa pagyukbo ngadto sa duha ka bayanis pagtuo na to si Pablo ug si Silas, kung sayop pa ni, kung generalmente nga sama anang huna-huna sa atong mga igsuon uban nga usaray gibug-aton anang yukbo kana ra yung para sa Dios. Kung kana ra di iniining higayon na unta gibadlong ni Pablo ug ni Silas ang pagyukbo sa tinugyanan sa karsel ngadto kanila. Mao na mga igala, sama ba sa pagbadlong ni Pedro ngadto ni Cornelio. Pero niining higayon na karon si Pablo og si Silas walay correction nga gihimo ngadto sa tinugyanan sa karsel. Wala sila moingon nga no, undangin na ayaw mi og ludhi tinugyanan sa karsel. Ito ba sa amas gibuhat ni Pedro ba? Sumo ni prueba mga igala nga dili daay tanang pagyukbo pagpakadyos. Anay pagtahod lang kay nini higayon na karon. Lagi balikon ko si Pablo og si Silas giludhan pero wala badlungan ni Pablo og ni Silas ang tinugyanan sa karsel kana nagpasabot nga naa gyud ay yukbo nga para kanila o bisan unsang butang nga pagtahod lang ang buti pasabot. Mao lagi na ang formula pod ana usa nga di na to makalimtan katubang giingon ba sa Biblia sa ebanghelyo gyud. Ihatag ang sa Dios ang iya sa Dios, ihatag pod ang sa emperador ang iya sa emperador.
So ina na ang atong gibasihan pod nga line of argument isip formula mga higala. Na ay yukbo nga para sa Dios. Ang sa Dios iaagi to, di gyud nato na ihatag sa uban. Pero wa magpasabot nga walay para sa tao o sa mga butang o bisan unsa pa. So na ay para pod sa mga tao, na ay sa mga balaang tao o sa mga bayanis pagtuo. Mo na atong gihatag kanila pagtahod, veneration, dalang pagpasidungog kay sila tako sa pasidungog. O mo na mga higala kini usa ka ehemplo. Buhat to Acts chapter 16 verse 29 to 30. Mga higala, mga ginikanan, kini bang issue may tungod sa kining ampo, mag-ampo. Kay doon ako'y nahinumduman nga usak ka igsuon gihapon nato nga Katoliko pero mibiya sa pagkakatoliko kay lagi wala niya masabti ang pagtuong Katoliko mahitungod ni ini. Kay kitago mga Katoliko, diya sa atong pagyukbo sa atubangan sa larawan sa mga santos. Kaya kanang ilang larawan isip simbolo man na sa ilang presensya bali. Por direction na to ba nga pananglit muluhod ta atubangan sa larawan ni San Vicente o di ba ka muluhod ta sa larawan ni Senior San Antonio dayon diya sa atong pagluhod musangpit nila moingon ta San Vicente or San Antonio iampo mo kami o tabangi kami. Diya sa imong pag-ampo nga kining among mga pag-ampo ihatod pod ngadto sa Ginoo ba kanang mo man atong ilitok di ba sa pag-ampo nato kung mong atubang tas larawan sa mga santos. Ang ato yung gihangyo diha o giampuan kadtong gilarawanan meaning kay nagtuo man ta nga ang mga santos ang ilang kalag tungod kay santos sila tuwa dito sa langit. Mao na nga nagtuo ta nga pwede sila mahangyo nato nga iampo pud nila. Pero ato lang yung i-qualify, ato yung butangan og distinction ba o kalahian nga kung musangpit gayta sa mga santos, ang atong pagsangpit nila dili ingon nga gituhuan nato nga sila Dios. Kay kung Dios pa ang atong litukon, di ba kanang naaslita niya may tag kaluy kami o tubangi kami. Di ba pagpaila nga ang dunay gahom mao nang mangayo ta sa iyang gahom sa iyang panabang ang Dios ra gyud mo atong ampuan nga kanang moingon ta nga mangayo ta sa gahom niya. Pero kung santos gali atong sangpiton dili ta moingon nga mohangyo ta nga tungod kay Dios ang santos. Di ba kalahi kay di ba mo basta santos gani atong litukon moingon tag iampo mo kami. O kana diya salita niya basta litukon ang ngan sa Dios mingon tag kaluy kami o tabangi kami. Pero kung santos gani diya sa kuan litania, di ba? Inisangpit nato sa ngalan ni Santa Maria. Di man ta moingon nga Maria Dios kanako o Dios kanamo mo na nga tabangi kami o kaluy kami kay naa kay gahom. Di man kanamo atong ilitok. Ang atong ilitok kung mosangpit ta o moampo ta ni Santa Maria. Moingon ta nga Santa Maria iampo mo kami. O iampo mo kami. Nya daghan kay mga titulo atong gi hatag ni Santa Maria isip pagpasidungog niya kay bayani siya sa atong tinuhuan o inahan siya sa atong pagtuo. Mao na may tag-arka sa kasabutan turi ni David. Mao na atong mga titulo gihatag niya pagpahimug-at sa atong pagpasidungog niya. Dayon ang atong ilitok dayon kanang inig tubag-tubag na nato sa litanya iampo mo kami, iampo mo kami. Kana prueba na nga wa gid ta mag-ila sa mga santos nga Dios sila. Kay ang ilang matabang, ang ilang maampo nato dili man tungod kay naa sila gahom. Wa sila gahom silang kagalingon. Kundi makatabang ra sila nato diya sa ilang pag-ampo sab. Like kana ba nga man nga musangpit man ta, no? Sa atong mga pare o diya sa ubang mga religion pod mo musangpit pod sila sa ilang mga pastor, di ba? Nga magpa-pray over sila, di ba? Ambot gali huna-hunaon. Dili man tinuod nga ang Katoliko ra mo ay nagtuo nga ang uban magkapataliwala. O
Okay, ang mga Katoliko mo hangyo man sa pagpataliwala sa mga santos pinagi sa ilang pag-ampo. Usab, di ba? Pero kanang mga igsuon nato nga nahimulag nga nagsaway sa Katoliko, dili ko mutuo nga Katoliko ra mo ay daghang tigpataliwala. Kay bisan gali ka ng mga nagsaway, daghan man po sila gisangpit, kay daghan kong mga prueba, mga higala, daghan kong naobserbahan nga mga fellowship sa mga dili Katoliko. Nga ilang hangyoon, no? Ilang hangyoon ang ilang mga pastor sa pag-pray over nila. Nga iampo po sila, di ba, intercessory na. Mga higala. Kay ug moingon tag ditsuhanay gus Ginoo, pero nganong naaman lagi pag-pray over. O kana bang mangayo ta og tabang sa atong kanabang katong mga pastor ba? Itong mingon tong usa ka miyembro sa usa ka pundok o fellowship nga dili Katoliko nga, pastor, iampo ko bi o kanang tabangi kog ampo bi nga akong anak maayo sa dugay-dugay na gibati niya nga kanang gihambin. For example, gadaot ba? O yun na ako gyud mismo mga higala na ako di lang ko maghisgot og ngalan. Sa atong diha sa usa sa dagway sa mission akong i-share ninyo gamay, di lang ko maghisgot og ngalan. Usa ka magtiayon nga Katoliko dayon nibalhin sa kanang laing tinuhuan, born again. Dayon sa atong mission diin dunay naghangyo pod nato. Dunay naghangyo pod nato bang sharing lagi, no? Usa ka Katoliko nga gidala pod ta atong magtiayon lagi nga makig-sharing about sa pagtuo o kining Biblia. Dayon, syempre kay dili naman sila Katoliko, ang ilang mga gipang share diri nako ang katupong nahibaw-an nila sa gikan pastors born again. Muna ako pod tubag po ko, share po ko sa akong Catholic faith. Dayon mga higala, naghisgot na mi bahin anang pataliwala. Sa dihang nag-explain nako nga iyon ko, sister, kaning pagpataliwala good. No, basta ang ato lang pagtuo nga ang mga santos, no, sa tinuoang Katoliko makapataliwala sila diha ra pod sa ilang mga pag-ampo, pero dili sila makapataliwala isip Dios kay mo man ni barugan ng Katoliko. Pero mangutana sa kun nimo, no, pero sa wa pa ko mulahos, murag wala siya maminaw ba sa akong pagtuo sa ato siya kababae, no? Nga dili na Katoliko ba, pero Katoliko kanhi. Pero karon Katoliko na, kinabalik naman sila, no, ang ilang pamilya sa Katoliko. Pero ilang nako hinganlan. Pero kadtong naminaw karon nga nakaila nila nga nakahibalo aning istorya, ha. Hibalo kung kahibalo mo ani. So mga higala, sa dihang wa pa ko katiwas og istorya ni ingon tong babae, no, nga kanhi na born again. Ayun siya natanawa, brad, unsa ka epektibo sa dihang nag-ampo ko diretso ni Kristo. Wala na'y hapit-hapit o mga santos. Ang akong anak gihilantan, init kaes nga tanan. Init kaes nga tanan, nag-ampo ko sa Dios nga unta huwasan ang akong anak sa hilanat kay init kayo. Diretso unsa epektibo kayo, wa gyud antag dugay gipaningot akong anak. Dayon naayo. Di ba epektibo kaayo nga modretso og ampo ngadto sa Dios? Wa nay hapit-hapit og mga santos. Niingon din ko isip tubag dayon, bisag wa pa niya madunggi ang akong pagpadayon sa pag-share nako niya. Ako na lang gisundan po siya kay mo mayang gusto. Ingon siya nga, brad, tanawa diretso kus Ginoo, gihangyo na ako siya. O nga maayo ang akong anak. Wala dantig dugay, huwasan din, wala ang kainit. Dayon, pagsulti niya ana, niingon din ko, praise the Lord, sister. Ingon ko, praise the Lord, sister. Dayon sa pag-praise the Lord nako, mura ba siya natingala ba, nganong nalipay ko sa iyang gishare nga unta, ang naa sa iyang huna-huna, nga mura man to og against sa akong Katoliko nga pagtuo. Kay lagi, ang iyang pag-ampo lagi diretso sa Ginoo, nya ang Katoliko di man mo diretso na may mga hapit-hapit pa mga santos. Mao na nalibog siya nganong murag seems ba giaprubahan gid po nako iyang gi-share kay okay man to. Ingko nalibog siya nga isulti siya nako nganong na kuan mo ka brad, nganong murag kag ni pabor
sa akong gisulti nga ang inyong tinuho ang Katoliko lahi man kay maghapit-hapit pag mga santos na ako diretso man sa Ginoo. Kay mo to naayo ang akong anak epektibo kay daay nga diretso tas Ginoo. Adi na mo agi pag mga santos. Ako siyang giingnan nga nag-praise the Lord ko, sister, kay ang imong gihimo usa ka pagpataliwala. O usa ka pagpataliwala. Ngano man kay ang imong pag-ampo dili para nimo kundi para sa imong anak. Nidiretso ka og ampo sa Ginoo nga mahuwasan o maayo unta imong anak sa gibati nga hilanat. Pero remember, ang imong gipangayo dili para sa imong kaugalingon kundi para sa imong anak. Di ba nakapatunga ka, sister? Nakapataliwala ka? So kita di ay pwede di ita makapataliwala. So of course, diha ra pod sa pag-ampo. Pero kita, mga tao, o bisan kinsa pa, pastor, o ikaw, dili ka makapataliwala isip Dios. Pero makapataliwala ta diha pinaagis ato mga pag-ampo. Kay usa ra man gyud tigpataliwala isip Dios ang atong Ginoong Hesukristo nga nahiusap po diha sa Amahan. Murag pag-explain nako niya ana mga higala, wala gid siya, murag nahilom siya ba nga wa gid siya ka, di ba, lagmit basta ingon ana diskusyon na Katoliko o dili Katoliko magkuan man kasagaran ana mag-initay pa mangalina, magkadebate, di ba? Magsagitanay pa mangalina usay, di ba? Tungod pod si Garbo. Pero katong higayuna mga igsuon, murag wa gid siya, murag nihilom siya din, murag naguna-huna siya nga unsa kay iyang itubag nako ba? Pero mga higala, to cut the story short, mo to sinugdanan sa iyang pag-open mind sa tinuho ang Katoliko ug balik. Kaya wa man gyud natubag ato nga kanang makapa sa akong argumento nga gi-share niya mga higala. Motoy naka kay kasagaran gud sa mga kuan ron, mga dili Katoliko nga kanhi Katoliko. Akong nabantayan very kuan gayo, sirado kay ba? Kay kuan abi nimo no, murabag unfair para nako ba, kay sila sa una sa dihang Katoliko pa sila, naminaw sila sa mga pastor sa ubang relihiyon. Open mind sila, andam sila maminaw, mao bitong nadala sila. Nabalhin sila sa maong mga pundok kay open mind sila sa pagpaminaw sa ubang religion. Pero mao lagi sa dihang nibalhin na sila, unya ang Katoliko na gali mo explain kay naampoy mga Katoliko nga kabalo gyud mo explain sa pagtuo, mo hatag og paliwanag na hindi sila hapit maminaw. Ako sige jud ko mga higala mo nang makaingon ko babali pagka unfair man po pasilua gyud ni sila, main ko pasilua sila Ginoo. Kay nga naman ni ron nga kung Katoliko na gali mo explain, mo patinaw, murag di mas ganahan minaw, murag bupiya dayon. Di din sila ganahan ba, no? May mo gali siguro ang uban ron diri yun inog radyo basta Katoliko na may pasabot, adi pagnon din ang radyo, di ba ka ibalhin? Dili open mind. So, pero katong usak ka born again mga higala nga karon ni balik nas Katoliko, di lang ko maghingalan. Katong argumentuha nga niing ko, di ba ka nang imong gibuhat, sister, pagpataliwala na kay ang imong gipangayo sa Ginoo dili para nimo kundi dili para sa imong anak. Di ba nagkapatunga ka? Kaya ako pag itong gi-explainan po sa lain na pong gayon nga dito ko sa ilang like ka ng mga pastoro, ka ng ilang pag-pray over sa ilang mga sakop. Di ba pagpataliwala na? Mo to mga higala, katong isyuha na murabag mibukas sa iyang mata, then iyang giabrehan ug balik ang iyang dalunggan sa kuan kanang pagtuong Katoliko. Hinay-hinay na siyang naminaw sa mga eksplanasyong Katoliko. O diha sa iyang paghinay-hinay nagpaminaw sa eksplanasyong Katoliko, mga higala, praise God nga nakadesisyon siya nga mubalik sa tinuhoang Katoliko. O salamat sa Dios nakauban ato pagbalik na.
Mga igala, atong tutukan kining atong sa pagpadayon sa atong tulumanon karon. Tutukan nato ning sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo dinhi sa unang Timoteo 2:5. Kay mao maning tekstuha ang gigamit sa mga dili Katoliko sa ilang pagsaway ni anang atong pagtuong Katoliko nga intercession of saints. Kanang pagpataliwala ba, abang pagtabang sa mga santos sa kanato. Tuuta nga ang mga santos makatabang, pinagi sila mga pagampo. Pero dili sila makatabang nato isip Dios, kay di man sila Dios. Mga igala. So ang mahimo ra nila dias pagampo. Ngayon na. Mo man giingon man gud diri sa 1 Timoteo 2:5. For there is one God and one mediator between God and men. Etong usbo na. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Sa Binisaya pa. Kay adunay usa lamang ka Dios og usa ka tigpataliwala tali sa Dios og sa tao. Kinsa man? Ang tao nga si Jesucristo. So, matud pa, si Kristo ra ang tigpataliwala. Nya kung ato ko nang himuong tigpataliwala ang mga santos, di mo daghan day ang tigpataliwala. Di ba mo man ni ilang argumento mahigala, pero ang atong tubag very simple ra kayo. Una katong ganina niingon ko nga usaray tigpataliwala isip taong matuod og isip Dios. Si Kristo nga maingon gali putad o maingog in person o minta personally kay di ba ang Dios anaaman sa tulo ka persona, one God in three persons. Pero kung maingon tag tigpataliwala, maingon ta na mga higala, di ba si Kristo maingon ako naa sa amahan og amahan ni ang kanako. Sa ilang pagkahiusa sa amahan ba, pwede galit na to ingnon kanang bugtong pagkamakatabang ni Kristo tigpataliwala. Mahiusa diha pod ang persona sa amahan tungod kay hingpit ang ilang panaghiusa. Ina na ba, dili na to maisip ba nga ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo nga wala diha ang amahan naagi hapon. So kanang pagkausa nga tigpataliwala ni Kristo wala na mag-denotes, wala na magpasabot nga usara ang mahuna-hunaan ni mga persona kay naman ang amahan po niya. O unsa may but na akong ipasabot ana ang mga higala. Ingon na ni. Sa Biblia na giingon no na mabasa na to nga usa lamang ka Ginoo. Usa lamang ka Ginoo. Unya mao na ang atong Ginoong Hesukristo. Pero naman puting mabasa nga ang amahan Ginoo o Lord. Nakaroon kay giingon man sa Biblia nga usa lamang ang Ginoo. Unya Ginoo ang atong Ginoong Hesukristo, Ginoo pod ang Dios Amahan. Karon makaingon bata nga ni daghan na ang Ginoo. Kay di ra kay usa. Pero sa mata sa atong pagtuo ana nga Katoliko, dili na daghang Ginoo. Kay ang pagka Ginoo ni Kristo nahiusa man dias pagkakinuo pod sa Amahan. So mo na giingon nato nga 2 in 1. Usa ra gihapon ang mga higala. So kung ang mga santos makapataliwala sila kanang ilang pagka tigpataliwala nahiusa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Dili na lain-lain mga higala. Sama ba no aning prinsipula bas Biblia? Ang simbahan ni Kristo o ang iglesia nga tinuod nga gitukod ni Kristo, daghang mga membro kay daghan man ang nangakabig. Di ba, labi na karon daghan na kayo, baling dakuan na kay sa simbahan ni Kristo. No, ang simbahan Katoliko. Daghan na kaayog membro, pero giisip nga usa lamang kalawas. Lawas nga mistiko ni Kristo. For there is only one body of Christ, mo? O na, the church. Pero ang usa ka simbahan, gitibuok o gikumpuni og daghang mga membro, di ba? Daghan pero giisip nga usa kalawas. So kung moingon ta nga ang mga santos makapataliwala, dili na pasabot nga ni daghan ang tigpataliwala, kun dili kun
ang mahimo sa mga santos nahiusa diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Iyon na mahigala, dili na lain-lain, no? Gawas kung mo mga ayo tagtabang sa usa ka tawo nga iya ni Satanas. Kanang lit na tawo diha nga wa gyud igkita ba nga kanang nagbuhat siya mga buhat nga Kristohanon. Ang iya mga buhat puro gyud dautan. Then mura po gamhanan kay daghag kwarta. Then murag na magikiro. Manang mo sangpit kaniya mga hayo kag tabang niya isip tig pataliwala po niya. Kung musangpit kaniya kana mutuon ko nga nagbaton kag laing tig pataliwala nga naman kay ang maong tao wala man siya connection sa Ginoo. Wala man siya mahiusa sa Ginoo kay ang iya mga buhat supak man sa mga buhat sa Ginoo o sa mga pagtulunan sa Ginoo mao na nga ang atong paghangyo ni atong tawhana lain na tong tigpataliwala no. Ngano man kay wa man siya makonek, wa man siya mahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. So mao na nga pagbaton og laing tigpataliwala kung musangpit sa tao nga walay kadugtungan ni Kristo. Pero kita mga Katoliko kung musangpit sa mga santos, do naman sila kadugtungan ni Kristo, mao nang nahiusa diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. So dili na siya kontradiksyon, yan ang giingon sa Biblia nga aduna lamay usa ka bugtong tigpataliwala si Kristo. Kay ang mga santos nahiusa man diha ni Kristo. So dili na kontradiksyon mga higala, no? Sama sa pag-ingon nga ang simbahan usa lamang kalawas nga mistiko ni Kristo. Pero daghang gayog mga miyembro. Mga higala, naaraman po diri ba kung mangita galita og kanang explicit evidence. Kung anong ingon pa, kanang mo pa matuod sa pagtuod man ka klase, di ba? Una, kanang mo pa matuod ta nga mabasa gyud litra por litra sa Biblia. Explicitly stated sa Biblia. Pero dili lang kay kanang explicit, kanang litra por litra gyud. Ang Katoliko nga baruganan, pwede po ta mo pa matuod pinaagi sa masabot. Kanang gitawag sa in English og implicitly, no? Implied ba? Implicitly stated sa Biblia. Niining higayon na karon mga higala kining issue mahitungod sa pagpataliwala. Explicit jud. Moingon gitag explicit litra por litra gyud mabasa. Nga ang pagpataliwala dili ni mahimo lang gyud suli ni Kristo ra gyud. Nga walay mahimo ang mga santos nga nahiusan niya. Kay litra por litra gyud giingon jud ni San Pablo nga kung mahimo gali kitang tanan mo pataliwala ta mga higala. Na kung usap pa ka kontradiksyon ang pag-ila nato sa mga santos nga tigpataliwala pod sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, kung kontradiksyon pa na mga higala, ay kung basahon ako ning teksto ron nga akong basahon, no mga higala, si Pablo ra pud ay mo'y nagguba, nagkontradik o misupak sa iyang giingon aning sa unang Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala nga mao si Kristo. Ngano man kay mga higala kining sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1, no akong usbon, sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa unang Timoteo 2 bersikulo 1. Kaya kadtong unang Timoteo 2:5 nga gigamit sa itong mga igsuon, wala nila masabti kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Bersikulo 5 na no? Unang Timoteo 2:5. Pero kung basahon nato ang unang bersikulo, no? Diba kung mabasa tag unang Timoteo 2, magsugod magitag 1. Pero ang kutloon sa atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsaway sa atong intercession of saints kanang pagpataliwala sa mga santos, diretso sila sa 5. Mayo unta kung diretso sila 5 nga dili nila nigahon, dili nila kanabang i-ignore ang bersikulo 1. Pero ang problema mga higala pasaylo alang gyud ko, ang kamatuoran dapat mahibaw-an man gyud nato bisan sakit. Kaya kining kamatuoran masakit ug madili kinahanglan jud matudlo mga higala mapadayag. Mao nang ako against jud ko, di ko mauyon anang bisan magali mga Katoliko, na ay mga Katoliko nga mamili ra og itudlo nila sa kahanginan o bisan asa. Ano man,
Ilarang pilion bisan manggali pare no pasaylo lang gyud ko dili noon tanan no. Naay mga pare uban dili noon tanan ha. Nga mamili ra sila itudlo. Ang ilang itudlo katurang kana yung dili masakitan ng ubang relihiyon. Kay mahadlok sila kung masakitan, masamok at tinuod man pud. Pero mga higala basin nalimtan nga dili biya tanang kamatuoran lami. Nabi kamatuoran nga sakit gyud ni para sa uban pero kinahanglan itudlo kay tinuod man. So mga higala si Kristo manggali daghang kayong gipanudlo nga ang mga Hudiyo sakitan sila. Tungod po noon silang garbo. Pero dili na bot ipasabot nga dili na lang manudlo si Kristo kay katong mga taong naminaw dili ganahan sa iyang gitudlo. Pero usbon ko mga higala dili tanang pare kay napoy mga pare nga di gid pud mahadlok. Musulti gyud gun sa tinuod. Bahala nagkuan, daghang masakitan. Provided pod loan dili na po ni limit noon, dili po ni sa hinambog ba nga pagtudlo gyud nga anong murag maila man na nato. Anang mutudlo ta nga naara puti pagrespeto. Pero dili ingon nga mahadlok ta mutudlo kay basig sakitan ang uban. Nagato unsa may hinungdan nga si John the Baptist giputlag ulo. Tungod kay ang iyang gisulti ngadto ni Herodes o unsa tong iyang gipangyaw-yaw sakit para ni Herodes. Oh, sakit ni Herodes kay siya man tong puyo. No, puyo-puyo ni Herodes, di ba? Oh, nganong gipatay si John the Baptist, no? Juan Bautista, tungod kay ang iyang gipangyaw-yaw, gipanudlo. Sakit o wala makapahimuot ni Herodes og sa iyang kapartner nga illegally, no, spiritually. So mao mga higala, there's kinahanglan kung mukutlo ta sa unang Timoteo 2:5 para dili ta masayop ba og interpret aning unang Timoteo 2:5. Kinahanglan dili nato i-ignore ba? Sa man nang ignore. Ano bang kana bang dili kuwaag pagtagad? May dili ta magmain nga ay lang nang i-appeal. Oh, kay ang usa ka ilhanan gud nga ang atong pagsabot husto dili sayop kung kini dili mo contradict sa laing sitas o tudling pud sa Biblia. Kay kung moingon lagi ta nga kanang unang Timoteo 2:5 nga niingon si San Pablo nga usaray tigpataliwala si Kristo, unya moingon din ta nga sa ato pa dili di ay kapataliwala ang mga santos. Sama ras pag-ingon ba nga dili di ay sila makatabang na tuog ampo or ginana ang mga yun mahulog. Kung ingon ana nga pagsabot masupak man na diri sa bersikulo 1. Ngano man? Kaya akong basahon ng bersikulo 1 mga higala, no? Akong usbon gyud ha. Ay gyud ninyo kalimtin nga argument. Kung sakto ang pagsabot sa ato mga igsuong nahimulag sa pag-ingon ni Pablo nga usaray tigpataliwala si Kristo. Unya ang ilang pagsabot ingon ani, no? Wala na ni sa Biblia. Ha? Sa ato pa dili di ay makatabang, dili ta makasangpit sa ubang mga santos nga makatabang sila sa pagpataliwala pinagis pag-ampo. Kay usara may tigpataliwala si Kristo raman. Kung sakto na nga interpretasyon, dili unda na masupak sa laing bersikulo. Nya kay masupak man na sa bersikulo 1 mga higala, no? Diretso sila 5, pwede man mo diretso sa 5 basta i-appeal nila og sumada ba? I-appeal nila og kana bang musabot ta contextually? Dili kay usara ka bersikulo, i-appeal nila og sabot ang bersikulo 1. O dinhi sa bersikulo 1 mga higala, no? Basahon gyud po na ako diri sa in English sa King James version. Kini King James version dili man ni Catholic translation, usa ni ka Protestant translation. So dili ni siya self-serving nga hubad, no? Kay hubad protestante ni. Unang Timoteo 2:1 giingon, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Atong usbon, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men.
Unsa man na sa Binisaya. Ingon si San Pablo nga mao nga unas tanan kanang mga supplications lisod kog Binisaya ni. Kini mga pag-ampo o pagpataliwala kini intercessions, di ba? Pagpataliwala man na. Intercessions and giving of thanks o kanang mga pagpasalamat be made for all men, pagahimuon sa tanang tao. O mga higala, kanang pagpataliwala, pag-ampo, pagpasalamat, himuon kuno, dili lang kay ni Kristo. Dili. Himuon kini kung mahimo sa tanang tao. Be made for all men. Wa ko mangisog mga higala. Butangalan na kog emphasis. Parang katong nakatulog na minaw ron, mukalit og ipugwat ba? Pero hinera mong galito. Higala no? Hinera to akong usbon ha. Ay alam mo kasuko kung akong kusgon ha. Haron maklaro ba gyud ba no? Para katong natulog diha rong katulog nagtulog-tulog ng laminaw magkamata. Akong usbon. Pero isalin na nako, diretso na nako sa Binisaya, no? Unang Timoteo 2:1. Di na ko mo adto 5 kay basa naman na sa uban, no? Ako lang basahon ang 1 kay mo man guni dili i-apil og sumada sa uban. Basta mo kutlo og 1 Timoteo 2:5. Pero pwede naman mo diretso sa 5 basta dili lagi i-ignore. Dili ba kana bang miyog di ko nimo kay murag supak ka sa mong pagtulunan. Supak man yun kung basahon ng bersikulo 1 o ayuhog sabot. Supak man yun sa protestante nga pagsabot mga higala. Ay niya, basahon ko mao nga ako moingon kaninyong tanan. Hinamang ako lang ining lison po ning di ko kabinisaya. Hinako kaya nga ang mga supplications, ang mga pag-ampo o mga pagpataliwala o ganang mga pagpasalamat, pagahimuon sa tanang tao. Inaragyapon. Inaragyapon. Pero dili na lang ako mahigala kay basig mo ingon mo nga nausan mo nas veritas. O basta klaro na mga higala kanang mga pagpataliwala, pag-ampo, himuon kunusta ng tao. Dili lang kay Kristo di ay. Pero wala maguba kanang giingon diya ni Pablo sa unahan sa bersikulo 5 nga usa lamay tigpataliwala si Kristo. Kay kung musangpit gud sa mga santo sa ilang pagpataliwala, dili man na pagpasabot kan didaghan atong pagpataliwala. Kay ang mahimo sa mga santos na usa man diha, na unite man diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Samas bag-ingon nga ang daghang miyembro sa simbahan na usa diha sa usa ka lawas ni Kristo, ang mystical body of Christ nga mao ang simbahan. Press ba na atong argumento nga kung ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, dili mo na tulo ka Diyos? Saragya po na. So, kanang gitawag nato sa filosofiya sa pagtuo ba? Nga sa mathematical addition, kung mo ingon ngay kag 1 plus 1 plus 1, ang answer equals 3 yun na, di ba? Kaya mo gani argumento gigamit na ako sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo. Kaya ang ilang argumento na hibawaan, kana ramang mathematical addition. Naingon sila nga kanang gitudlo ba sa eskwelahan bisan pa kuno grade 1 pag ingog 1 plus 1 plus 1 equals 3 gina. O ana, may pa kuno grade 1 kay kana kunong doktrina ng Katolikos Trinidad, 1 plus 1 plus 1 equals 1 ra gihapon. May pa kuno grade 1 kay 1 plus 1 plus 1 equals 3 unya Katoliko kanang doktrina sa Trinidad, 1 plus 1 plus 1 equals 3. Kaya sila, atong tubagan na mahigala, kana, pwede nang argumentuha, basta walay kanang gitawag na to filosofiya sa tinuhuan nga spiritual addition. Kaysa spiritual addition manggahigala, bisan pagpila imong i-add, 1 ra gyud na. Ang tubag, ang kanang sum, ang total. Gusto mo example? Pero kay bulo na mo example ana. Mga gala. Pero ang uban pong mga Catholic faith apologists o Catholic faith defenders ilang gamiton multiplication. Kaya di man kuno addition ra may gitudlo sa eskwelahan na may multiplication. Una kuno 1 times 1 times 1 ra gyapon, di ba? Pero ako dili ko na multiplication. Akong sundan ng kanang ato mga igsong Iglesia ni Cristo nga bisag addition.
Pero dili addition nga matematikal akong gamiton. Ang addition nga espirituhanon. Nanaban na sa Biblia na, oy, kana laging kuan mga membro sa simbahan. Sumadahaw na to na, o ikaw, membro ka sa simbahan, lain po membro, daghan kay membro, pero daghan ba na ang equal sa ana sa spiritual addition? Dili oy, usara. Daghang membro pero gingon sa Biblia, usa lang na kalawas ni Kristo. One body of Christ. Mo na manghigala mo na gituwag na to spiritual addition. Mo na kana pag-ingon na to nga ang Amahan Diyos ba? Diyos. Ang Anak Diyos ba? Diyos. Ang Espiritu Santo Diyos ba? Diyos. Pero tulo ba sila ka Diyos? Dili oy. Of course, kay espirituhanon man ang atong gawion nga addition, espirituhanon po. Spiritual addition nga 1 plus 1 plus 1 equals 1 ra gyud ni tubag. Mga gala. Mao na ang atong argumento diha. Kini pong pagpataliwala pod mao ra gihapon. Spiritual addition na itong gawion, dili matematikal. Nga ang mga santos, bisag tigpataliwala na kay makatabang sila, pinagi silang pag-ampo. Pero ang ilang pagpataliwala, wala na mabulag ni Kristo kay nahiusa man sila diya sa usa ka lawas ni Kristo. Ang merito nga naa nila, gikan sa Ginoo, mura dili maangkon nga sa ila lamang kaugalingon mga higala. Kay nganong nakatabang sila nato tungod kay naa nagdagayday ang grasya nga gikan ni Kristo nga naa nila mga higala. Dili nila maangkon sa ilang kaugalingon ang ilang intercessory power nganuan. Kay kung wala pa si Kristo, dili sila mahimong makatabang nato mga higala. So I hope nga nakuha ninyo mga higala ang atong gisgutan karon. So kining pag-ampo na ay bersikulo diri sa Biblia mga higala, kaya piki na itong oras kin na lang, although basta lang daghan na pang teksto diri unta gusto na kong basahon. Pero para ko nako importante ang explanation kanang paliwanag. Kay kung daghanon na kong teksto unya dili na to ma-explikar, di na to mapasabot og ayo kay kung kinutluay rang god kana namang uban nga sa punang programa ni Veritas sige lang istorya gamay rag bersikulo tanawan ang ubang tinuhuan daghang kay bersikulo. Pero para na ako mga higala dili ko ina katoliko manudlo dili kay particular og bersikulo. Kay tanang mga tinuhuan puros mukutlog bersikulo pero ang problema ang pagpasabot. Ingon pas Attorney Bacalso sao man ang daghag bersikulo niya dili maayo pagkasabot. Bahala ko sa pagka-bersikulo kutloon nimo basta ang imong pagsabot husto mo na maayo. Mo po na gitamdan ako bahalang pag usa ka bersikulo ra ako makutlo dinhi mga higala. Basta siguroon ako nga unta mao gini ang tinuod nga pagsabot nga linamdagan sa Espiritu Santo. Kining basahon nako nga teksto panapos mga higala sa tulumanon karon although daghan ta kay ning bersikulo. Sa hubad nga King James, no, dili ni siya self-serving nga hubad. Naagi litra por litra mabasa no sa hubad protestante nga Biblia kanang King James. Nga mabasa gyud nga kanang tao pwede maampuan. Pero ang pag-ampo ngadto sa tao dili nga giampuan siya ingon nga Dios kundi giampuan siya isip ra diya sa unsay matabang niya. Asa man na mabasa mga higala. Nasa 2 Hari kapitulo 1 bersikulo 13. Now akong usbon, 2 Kings chapter 1 verse 13. Basahon na to sa King James no English. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, ako nagaampo kanimo. Let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight.
So mga igala, klaro kay dire, di na nako na iyon pag-explikar, no? Nga ang man of God dire, ang tao sa Dios giampuan, gingano, I pray di. Di na nako na i-detalye, kay kung i-detalye na ako ni mataas man. Basta litra por litra lang, no? Nga mabasa gyud nga ang tao sa Dios giampuan, I pray di. No? King James Version, no? Dili ni siya hubad Katoliko, ha? Hubad Protestante ni. 2 Kings chapter 1 verse 13. O man of God, I pray di, no? Sa katao mga higala giampuan. Pero dili ni ingon nga giampuan siya isip Dios, kundi dili giampuan siya kay doon na siya mahimo. Kay dinining higayuna god ang iyang mahimo nga ako lang tagaan muglo nga aron dili patyon tong mga tao ba. Isip silot. Doon ay hangyo man gud dire, di lang nako madetalye kaya piki atong oras. Mga igala, atong iduko atong ulo sa langit. Ang atong nasod sa Pilipinas usa ka Kristohanon nga nasod. Mao manggali dili gyud madali og pasar sa kanang atong kongreso kanang mga balaod nga nagsupak sa pagtulon ang Kristiyano. Pero kung doon na may mulusot nga mga balaod nun nga supak sa pagtuong Kristiyano, kana tungod kay kitang mga tao, wala nato ipalabi ang atong pagtuo. Sama ni anang RH Bill mga higala. Kung mapasar manggali ng RH Bill, wala tay kalainan sa ubang mga nasod nga ilang gipalabi pod ang huna-huna lamang sa tao. Mga higala, kining ubos niyong alagad Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas sa tulumanong ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Moingon, uban sa atong mga igsuon sa technical side. Atong pagpasalamat kanila, Tani Luod ug Taxi Ilumba. Ako moingon hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa mga taga-Dipolog, karong 2012, itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. Arimen ang radyo mo.